Hey guys, welcome back to another vlog. Today is November 26 and tomorrow mag 3 months na si baby. Muna akong hair fall karon. Ganiha pagligo na ako, ubay-ubay po to. Postpartum hair loss, hair fall. So na naabot na parcel gahapon and maghalta. Char. Ano kung buhok, oy? Karon pa kung ana ay toothpaste ang Perfect Smile. Ganahan mi sa mouthwash. Then, na ako nakita sa TikTok na effective ko no. Ang kani siya. And I think nasa usa ka YouTuber nga akong gina-follow. And then, I think ni White Giddy ang tits. And duha ka box akong gipalit ang usa na dito. Wala na ako gida. And then lastly kay whitening gel panda ay white. Gadaduha ko if unsa akong first gamiton if kani ba or kani. 7 ni kabuok strips, good for 7 days. And then after ana I guess mo try ko ani and then if mahurot na sad siguro kay mo balik ko og gamit atong usa kay ngani nako. Nindot na siya ikuan ni Avery. Hey guys, so naabot na ko. It's currently 2:42 PM and actually mga 1 PM naabot na ko sa amo niya. Nag-ilis lang usa ko but later mga 5 PM magkita mi sa akong mga miga mag-samgyupsal. Ang akong mga gibang palit ganiha kay kani ay pang Pasko dere ug kuan bitay dus portahan. Ipalit ko og cute. Kita man ko cute nga candle nga pang Julia. Bear man to. Happy birthday, Julia Bear. Ni karon ang baby. Mag-sleep na. Inihapit na lang sad ko og gatas niya and huwag mo balik mi sa HA because feel ako murag maglisod siya or dili kay siya ingon nga mabusog. Most of the time basa iyang pupo. Dugay kay siya makapupo. Stick to HA na lang. Para magduka na siya. Ano siya technique? Pero kana siya nga technique. Sakit sa bagtak. Dapat magkinto akong dumakati. Bounce gamay. Side to side. Kailangan mo dako balik akong bagtak. I mean, mo dako sa mat. Ano mami? Technique siya. Very good. Ha? Sige lang. Alisin yung mami tan-an. Tinapagkatan. Ay, tita pagkatan. Hi, miss. Daga pa ka, miss. Gusto mo? BT 21. Ben! Ulit kami ako ni ganina. Nagita na ko ganina. Ay, ka-cute na sa kaya ka. Hello, ano sa maniyo? Very violent, ha? Dahil, kita ganta ka. Hugawan mo. Mga una me. Lakpon ra na mo. Kiduol ra. Basta pwede kong part-time dali. Pero pinak mo, palit kong water nga. Wala. Dili ko siya. Dili ko, oy. Dili ko naman. Hindi mo na magamit ang album. Ano na? Oh my God. Inabuang dyan ko nila dyan. Nanawa akong cellphone, mura na. Sabi niya, kuan lang daw. Walang slide na sa Isa man ikaw. Nawag ka dito lang. Shopee. Hello? Palihog lang kong sulod. Nya, saka. Ang sa imong role? Is a cooker. Ikaw, assistant. Thank you. As always. Daambag lang. Daambag lang ang ganda. Ang ganda lang. Ang ganda-ganda. Gano'n ka Pinoy, ha? Usa na lang, usa na lang, usa na lang, usa. Kaya pa ko nag-refill. Usa. Ano na?
I'm sorry, gatay. Yung iskot ay nakamata nung sa ibirigyak. Sige kay, bye-bye. Mora na siya kung tuyo. Bye. Who are you? Hindi mo pagkurat ba? Ay, gano'y katawaan ako. Yo, okay ka. Nakawat mo ko. Who are you? Ew. Bugo. Gago. Yawa. Tayo na nga. Bukuan. Ano na po? Yawa ko yawa. Ano ko? Kaya na na, gatay. Hello, sin boob. Uy! Uy, kawin! Sin boobs. Nagayawan mo ako. Hello. Gan. Ano? Here. Birthday girl, happy birthday to you. Mahulog ka ha? Okay. Careful. Happy birthday. Okay. Na, hi guys, it's my birthday. Hi. It's my birthday. Like and subscribe. Hey guys, so today is December 5. Hangin na, gahak. So, hangin, hello. Look at the pool. Ah! Time check. It is now 1:52. Hello. Nasamad ang face. Nagpupo baho. 15 nagpupo. Di gid niya na inaog. Di gid na niya inaog kay giludan. Hey guys, what's up? Nami ron sa Salea. Cause birthday ni Julia. Na. Bagong pupo. Sleepy na. Sleepy.
Time check, it is now 2:50 p.m. Among room kay wala pa. For Julia. Ang iyang inahan, busy dito, paborot. Go, go, go. Idea mo yan eh, ginusto mo yan. Go mo lang. No. Senior na mo. Sleepy naman na. Oy, dili, sleep na. Hey guys, so time check. It is now 4 p.m. and finally naka-check in naman sa among own room. Ang katong first, kay room to sa kong ate. And then, nara sila dito. Like, ubos dito. Mas dako ilang room, dakog space. Mo ni akong outfit of the day. Kani siya kay ukay. Mo ni akong gisuot atong buntis ko. Sandals from Keys Collection. Kani siya ka sa Shopee. Wala ko nag-vlog hapon daw. Plano ko na ako mag-vlog. But then I realized nga, minsan lang akong like pumarty. Charing. Nang nikuansyo ko, nihangyo ko og day off. Wow! Kay overwhelmed niya siya. Kailangan kito na ko nga refresher. Sa mga to, nag-party ko gabi. It was fun. Wala ko nahubog. Though tipsy but not hubog. Anyway, muna siya ang kuan. Muna siya. Nya, diri kay butang ang mga zanina, ref, channeling, safety box, channeling, nya mong kuan, nalan si mama sa gawas, full size sa amin. Then CR. Charan. Ganun siya ma-open ni. So, narani mo kung ganahan ka magpakita si mong butt. Wala na. Nothing special. 2 beds. TV. Vanity mirror. Dako sa gayo. Back. And the baby. Oh, kalma lang kayo mama. Oh. Mao ni among view. Baby. Nag-andam ko og outfit niya. I don't know if karon ko mag-picture. Mao ni iyang outfit. Grabe ka kumot. Ako pa ni siya niya. Pero kung i-insert siya, sakto ra. Kanisad. Pero I think kani iyang suoton karon. Nya ugma kani. And then, props. Awa ang outfit sa langga. Big lang gamay ang top. Safari man ang kon sa Ate Gia. Murag ikiga birthday. Ni. Bakasyonista, oh. Nahuman og setup. Balloon. So, mga ito na may. Pin safari, no? Nga, milagro, li. Di siya, ayaw ko apila. Ami, deliver. Hi! Wow! Happy birthday, Gia! Happy birthday, Gia! Wow, open naman ang gift. Where's your other Barbie? Where's the Barbie? Oh, it's there. Huh? What's that? Wow! Do you like it? Take it. Wow! What's that? Wow! Another Barbie doll! Wow! Bubbles! Yay! Huh? Uy! Another one! Another one! Last one! Open it! Kipa ko yung isa-in. It's different, baby. Uy, look, oh. Kuha na, unggoy day na naman kada. Ayo, tantangan na ng unggoy day.
Smile! Look at the camera, ate. Ah. Natulog ang dudong na ay lamok. Oh, distill. Marie. Ara ang kuanday. Hi, Marie. Tess. Ayo, lala pa more. Walwal pa more. Are you done? Why? Is it cold? It's not fun anymore? Mommy, should we go to school? Mommy, should we go to school? Good morning. Sana all. Halika. Who's that? Look. Who's that baby? Who's that? Ready na ang baby mo, go at. No, excited? Go at outside. Bye-bye. Boom, boom. Boom, boom. Boom, boom. Ring. Ate Gia first. Good morning, Ate Gia. Say hi. Good morning. Ano lang na? Gingerbread Naong ay. Ibi. Careful. See yourself. Man ako. Gusto pa kumakaon pero mag-picture ko. May tummy. Dapat di bloated. Ali lang ga. Alala. Nakatulog ang bossing. Padong meron sa playroom but wala okay ba asa. Kaya na ay free kuan, na ay free 1 hour si Julia. Siya push me. Push me. A picture na picture niya. Here, uy. Here ba? Dili siya malihok. Smile. So cold. Cold? Yung buhok manggod. Pretty girl. Come here. You play cheese. You go there, it's chance. Close pa ang playroom. We'll wait for the playroom to open. 9 a.m. Charot. Si Avery, ito asa iyang tata. Kay, dugay na sila nagkita. Like, you know.
Huwag na nangunghung na ako. Grabe ka, kusog. See? Come on, tap. Go, you can do it. Outs.